Marcos, Kapitulo 16. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena. Kaniadto, gihinginla ni Jesus ang 7 kayawa nga diha sa maong babae. Unya, nilakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila motuo. Human niini, mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila ug nanugilon sa uban apan wala sila tuohi. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo o pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila motuo ni atong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao.